Nay. Nagdadakkel. Ayan guys, titignan na namin yung ano, yung na-trap namin. Kain muna guys. Pugita. Yan, papandaw na kami guys. Nito jinay. So, sagdakkel. Yo, nanguha. Dito. Yeah, masan. Ha? Yeah. Yeah, boy. Woohoo. Nakakalaw bitaw. Na? May gagas ti bayam. Rurutan da. Pito. Kapito guys, nakakuha namin. Rurutan da bayam. Rurutan da. Dada pa ibuta ka daptoy. Dado pa kami ta. Ma'am. Paano mo? Nagkalyami tatay. Nakalagay kang dito. Ito mo. Na? Ayun na. Nag-jeep ni nangalan eh. Ata na eh. Dati na eh. Ni nangalap pa atin eh. Kakak ko. Ayun na. Ata? Ni, nanguratan. Dito ni. Majakit ag pusutay. Apay. Sayang atin ito. Okay na ito. Pero may tapin ng puti-puti. O, kain natin guys. Pero may nga rin urutan na siya eh. Yun! Woohoo! Yun guys, dami na kaming nakuha. Ikawalo. Naalam? Naalam adik? Yakar tayo. Halo. Ni mga tapaka ko tanay gidain. Diyan kita. Ay, wani isaw. Yes! Kalaam tayo. Siyam. Yakar tayo din eh. Siyam na guys. Ang laki niyan. Oh, nagdakkel. Kita na nga lang itong. Nalaing kaya magitipaka ko. Bo. Nay. Ay, nakatalaw na rin. Hmm. Ma'am. Ano kapigis na mo? Naranggasag kayo sa labas tayo. Ayun. Oh. Ano nang kapay? Walo. Siyam. Oh. Walo. Siyam. Sige masih. Ini. Dito na. Oh. Hihi. Daktul. Ama. Anitong. Kini, hindi ko na di kayong atan eh. Apa yang nanalata? Mamasilo na. Pinakatak ita. Yung paunog na nay natukol. Yung paunog na. Naman, pinakatak ata. Tukol na eh. Paunog na.
Kaya ni nakatalo man na. Ginuid ko di balik tatay. Ni. Delikado din sama. Ni? Ay. Kulay. Na? Sa atin. Ni? Sipit. Dalawa. Lagi kang pumput yan. Naluksog sa di kalabnan. Nagbatidang ka. Masain. Dakto lagi tayo mahalan na nih. Nih. Mukain mo best. Nih. Ha? Yung 12 guys, nakaka-12 na kami guys. 12. Ha? Yun yung nangalan sa akin eh. Dapat pa kait siya. Da. 12. Nangala? Katalaw? Ha? Alam mo na tan. Oh. Oh. Panay kuha guys. Oh. 13. 14. Di masay. Sabi mo. Oh. 13 guys. 13. Pa-subscribe guys. 13. Ang nakapanahon dito na dito na eh. Bago kita lipakututan. Bagi gamer, mga pirada mo. Dumagdagsun natin yung Karaalan. nadagsan na yun. Ay. Diyan makaya ataw. Diyan makaya. Nagunag. Ayan guys, ika-15. 15, nice. Dibuno. 15 guys. Amo ram-ram kan ha. Ni kuko na ito na. Ayan. 15 piraso na. Mesin. Dumagdag-dag. Nabunog. Na kudata na mangit. Puno na yun inom na pispis sa tayo. Ani makatalaw la. Nagdati di nagkuanan ni. Nala. Ay. Eh? Ang GP na may san. Oin. Good size.
Napay. Ni, naalaman din eh. Oh, talaga mga lagi di pa ako na swerte na tata. Oh. Umama ko ato nagalas. Dunog. Sakal ato eh. Tignan naman. Sakal ata. Hey, Hindi na pagsuto eh. ni. Awanin. Wala eh. Awanin. Dati na, taklatin ito eh. Tulipit na. Tulipit na may sagod. Ang dikit na lang. Ha? Dai. Yan. Ang dikit. Nakakaag na. Baklatan. Kau tumag, Tor. Tamo di pang dugdug sulam. Nih, pusing. Kakak mo. Na. Kakak mo ata? Tao. Nih, pasti ila undum ko tan nih. Sino ang isagat ko nagunag. Tapi makarawam dakkel ata nig dakkel tabo na. Ikan kahoy. Nala? Nalan, nalan. Nalan. Enggak. Papa, kunin mo. Papa. Sige, Papa. Nalan. Ay, dukul sa utang. Ni. Lah, ilangay mo. Pajak ka kami na. Ya pakta. Isa, dua, talo. Sige. May isa, dua, talo. Sige, manso, manso. Kabalagbong giramay le. Ay, duktan eh. Woo, dakol. Ang laki guys. Hibit pa lang Carmen nay. Nay. Woo! Nay. Usag. Ba mo na ang serbi na taliti ngayon. Hey, natukol lagara. Ang serbi na taliti ngayon. Oh, laki. May ka 15 guys. 15 na. Ang ipit guys, oh, ang laki. Oh. Oh. Nice. Na. Adaya. Kani? Sumabsaba ta ipit na nay. Mampay. Pakat ko pa ata. Pagtutak pa eh. Nagdak ka lang. Nay, napirsayin. Ang ganyan. May. Nangalata. Oy, Inuadik-wadag ka pa ate na isa nagkalay. Nalinyaw. yun. May ka 16 guys. May, kinit ka katalaw. Nay. Nawaram bossing. Yan. May ka 16 piraso na malalaki. Harvesting na to guys. Hoy.
Ipit gamat. Okay. This is a ace. Pinakatamtong. Na? Ibang yung ato pulanan niya. Sayang na. Okay. Ito na dito ni. Nag-shot na naman ang data ni. Isa-gisa da. Haan? Daya? Kuha ka to guys. Uy, unag na. Hindi makabugantaan nyo. Burning atak ko na tali puno. Oh. 17 guys. 17. Meron pa dito. Seventeen. Tatlo lang atin eh. Lumabampay ah. Guys, binat na. 17 na yung nakuha. Magkagigilitin yun. Hindi pa ka mata? Wow! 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 Apay. Ha? Lagi nga hiligilap na. Baka mati ya. Nalaman mo bossing? Talaga. Pinunog yan? Ano? Ubeng. Nalam? Hindi ko kasi pa. Taman? Karod. Aray. Ko. Galisi. Oh. 18 guys, nakakuha si bossing. 18 na. Ito, may ka 19 guys. Ini sa naalamat to. Dakil. Ha? Hindi. Ate. Ka 19. Kumagali day. Nantod da jikit da. Nay, nagtakilan na eh. 19 guys. Yan na magitaliling tayo pagkatan to surong to. Baba ko na. Ni takulan niya. Nagdakil. Nagkaro dakil na.
Nay! 19. Nay! Oh. Laki guys! Woohoo! Gimas eh. Di pakat. Ingko mo dyan. Di pakat No. kita nih. Ay talaga. Ni. Nagalis. Yun, 19 guys. Ang laki. Ang laki-laki. Hugasan natin. You know. You know. You know. Woohoo! Woohoo! Na 19 guys. Dak. Ito naman itong. Oh. Lubos-lubosin na natin. Sayang yung gasolina. Ano to kasi guys, kabilang isla to. Nagpunan namin. Isla ng Makunakun. Nangalaman na nangalaman dyan guys ne. Kakuha na naman. Oh, 20. Yeah, masih. Kita nga naala. Jamu lagi sa pasalit. Ah. Ni. Agama nagbasi ag tangsit. 20. Sarado. Ni. Gadugayang ini. Nih. 20 guys, sarado 20. Kita nih, aduh kita. Nih, gitu nih, tadalang nih. Nih busing. Ito talaga. Nih, nangalapay aja nih. Ay talaga. Gemaret. Oh. 21. Nangalata? Oo. Ginagaran tayo. Ay talaga. Talaga. Yun, 21 guys. Woohoo! 21 na malalaki guys. Meron pa daw dun oh. Ayun na. Yun, 22. Ata na eh. Ayan. 21. Kung sangkol ito kita? Bisa ng ano guys. Awan. Na? Ng lambat na pagkuha. Basic. Isuro. 21 guys. Ayan. 21, 22. 22. 22 na. 22 guys. Nih. Ha? 20 piraso. 22 piraso. Pakita mo lang ani guys. Ano kasi napunong guys. Nagdadak ka lang pa yan. Alam di kita tawar nusan na dito. Bugon. 22. Na. Nagahit tayo nga ta. Huwag natitang. 22. Yan, nice.
Oh, manay. Mahinang nila lang sa mga. Bigay siyang peso. Nanguha naman. Ay, timaridan. Ay. Dala na lapit bigayan. Hmm. Lisong. Ay, talaga. 23. 24. One. Tadi pa may andan eh. Ay, bunong. Kikto ka mo. Patay. Manong kumarenta siya ato. Ay. Nadyain. Gudong. Sayang sih man. Harus udah bayagan. Kapis kami no. Iya, bambantay mo tali mo mga lang. Sige, kaya mo yan. Nice. Ayun na guys. May ka 23 ang ating nakuwas. Ayan, 23. Yun. Mawarwaran. Ramay samo na. Ha? 23. Mabigat ba ang kuray? Guys, pa-sponsor daw ng tsinelas guys. Oh, digalot. Digalot ang tsinelas guys. Ni? Na. Ni? Di pinig ganang ka. Shit. Sumur kaya to. Yan guys. Ika 25. Ni, naglalaban dan. Ika 25 ang aming nakuha. Ang dami guys oh. Nak. Yan guys, ika 26. Ayun. May nakuha kaming 6 kaninang nagtatrap kami guys. So ang nakuha namin ngayon 20. Kaninang umaga 6. Yan. Baka babalik pa kami mamaya ang part 3.